Bayot, so karon guys kay magdulat sa og Slenderina the Seller 2. Bayot man niyang gihulat diba? Chares! Bayot magdulat aday magbuo. Let's go Bayot, so let's mag-play na to. Oh, easy lang sa taday no kay dili mata fro ayat ano lang magbuo. Chares. So maayong hapon sa inyong tanan kay so karon kay nana ta diri sa Valay ay boarding house man ni Bayot, pero ang boarding house nila day kay Bayot, enter at your own risk. Oh. Ay! Ina. Should it ha? Should it Bayot? Kay mama yatch ta magpatay ta Reds. Okay guys, kalma lang ta guys kay dili man ni siya kuan. I should probably find map. Ay, map mangguro ni Bayot. Ala day. Day, pwede ka Day, let's say die. Day, excuse me, Day. Pwede ka mo hawa, Day. Kinakoy kwaon. Ay, perfect. Diba, Day? Ano na siya, Bayot? Uy, wait lang, Day. Ang sensitivity din nato, Bayot. Ay, wala mong settings diri, Day. Hala, uy, naunsa mo, Bayot. Pag mata mo. Ay, feel ko padulong ang tigulang diri. Okay, door is locked. So, si lock, Bayot na open man ni Day. Chares. Okay guys, so ano lang. Charis lang Bayot. Wala ko nahadlok. Uy, wala ko na scared. I'm not scared. Guys, I'm not scared. I'm just, ano lang, this is my, naging saging. Okay, ang goal na to karon kay makakuha tag libro. Libro, yes, of course. Okay, so this nakakita na ko Bayot ha og isa. Mo nang ayaw ko nyug pakurati dai kay barang ako may muambak niyo dira ron. Okay, so hala. Katong man ni nakita na ko sa merkado. Ngano naabot man ni diri Slenderina. Agoy, nang mating kag kuan na mating kag prutas no mao na kay mating gera man. Bayot, pagpuyo dai. Okay guys, so dapat dili ka mga Slenderina kay murag mulupad jud akong cellphone ron. Slenderina hawa, palihog lang. Diyos ko, Mario. Santa Maria, ala, day na yung Lola Bayot. Ala, yung Lola, day, hello, wow. Barbie Arms yan. Chares. Atay, oy. Atay, tigulang nga, oy. Hala, day, di siya muha. Hala, ang tiyanak, let's say. Day, palihog kog panghawa mo, bes. Hala, uy, kagwapa na biyan ako. Uy, kung inanaon ko ninyo, day. Wait lang, hawa mo. Ayog sulod. Palihog lang. Ayog sulod. Pag ingon ko ayog sulod, kinarap ko'y bomba diri. Basta na, mabombahan ka ron. Munang ayog pagsulod diri, ha? Chares. Oh my gosh. Ay. Mga airshot man today, uy. Ayaw mo dili ka mangurat Slenderina kay wala makagiunsa. Dili na ko sala kung mas gwapa pa ko nimo Bayot. Dili na ko na problema Slenderina ha. Pangurat gani kabalo ko na siya sa loyday. Diba? Okay. Wait lang. Kay kabalo ko ni mas Slenderina. Uy, kuan kay kaday ka nang suyaon, Chares. Bayot gwapa maka Slenderina. Gwapa ka day basta di ka mangurat day. Ay. Diba, mangurat ng gani siya Bayot, baho pa kay siya Daddy! Hala day, yang mama? Hala day, yang mama day galakaw-lakaw. Malamang magunsa siya magdagan-dagan. Of course Bayot, ina naman ang mga gi-arthritis maglakaw-lakaw. Feel ko pa, naipadulong. Kaya tayo lagi ni ay. Hala, uy. Chares. Ay, lang. Asan ako sa mapa di ay? Wait. Asan ako sa mapa? Okay. Dito ko maagi. Okay, back to you guys. Wait lang guys. Kay Padol. Hala da! Yang naabri siya da. Di na ko sala. Sorry. Di na ko sala guys ha. Wait lang di. Pangurat ron. Kay na. Magpatay taron. Guys, Slenderina dili ka mangurat Slenderina ha.
Okay. Dili ba ka epa bayot kay magpakurat-kurat ka, ma'am? Chares. Kablo ko na siya diri. Diba, naa siya day. Naa siya day. Na naman dyan na siya day. Basta dili mga epa bayot. Mangurat dyan na sila, ma'am. Mauna dyan na ilang mga ginabuhat karon bayot. Okay, nakakita na tag books. Books. Chares. Daghan man na sila bayot. Manang books. Chares. Wait lang, asa na ta? Okay, padulong na ta diri. Okay, so hope na ay kuan diri. Hopefully na ay mga ano diri ha. Unsa ni day? Charis. Okay. Okay, perfect. Kabalo ko din na mangurat siya day. Oh ha. Ba, Charis. Pamati. Oh, diva, I told you na mangurat siya day. Manang paghilom da Slenderina. Ay sig pangurat dira bayot kay murag malabay ko ng cellphone dron na. Okay, feel ko kana diri ang tiyanak. Hala yang lola bayot pagmata. Pagmata ang tanan guys. Na yang lola guys, pagmata mo day. Daw, lamay siya mulakaw day kay mura siya katong kuan penguin. 'Di ba? Mura siya penguin. Okay. Padulong ang kuan diri. Na, uy, mangurat na po ka diri, day. Ay, kung pakurati di kay basun na. Diva, inana siya ka, tsaka bayot kay mangurat siya, day manong siyon, kay siya bayot kay, halaga, dugo na kung nawong bayot. Unya na, bi. OMG. Dapat yan, di. Ah! Chares. Practice ta, guys, mga sa Slenderina. Ah! Chares, OE. Dapat, oh my gosh, daddy, charing. Ay, extend na, ha? Ay, pwede mo di, ana. Charing. Pwede mo di anak gayot. Every single day is sit lang asa na ta. Padulong na ta guys sa ano sa Thailand, charing. Oh my gosh, ayaw sa Slenderina, stop it. I'm not ready. Bi mangita ta dirig mga books. Mangita tag libro. Libro. Asa na mo bayot? Ali na mo diri. Down. I think this is the way to find Slenderina. Ay manam ako diri bayot. Pero na ako yung mga wala na adtuan like this. Parean eh. Mangurat siya day. Ayaw pangurat bayot. Nasya diri. Diba? Ay man ako diri guys. Wait lang kay nahilom siya kay murag feel na ko na ang kuan diri. Guys, murag na diri jud. Okay. Ay ara kay. Guys, nakakita ko kay. Eh. Ano to? Ay ara oh. Ayo pagpangurat bayot. Char lang o kauwi. Hala! Ano lagi diri? Ay, yung anak vayot. Daw? Ay, burikat ka, pahawa. Mamaak man kaday. Hala, bayot, makasulod lagi siya. Ay, marivis ko bayot ma. Huy, wayot. Ano man ka? Kaburikat ba ni mo bayot? Oy, mamaak man kaday. Ayok pakita na ko. Nagmamaak ka diri. Paka ko bayot kay sagpaon ta ka. Mamaak ka? Ayun guys. Naglakaw-lakaw siya day. Huy, gabalik-balik la jud ko bayot ay.
Okay. Ay, kabalik-balik raman ko diri. Asam na kung wala na adtuan. Okay, exit man ni diri. Nakoy wala na adtuan guys na diba? Nakoy wala na adtuan. I think diri. Ay man na. Kataas ba ani guys? Davi. Na yung nang gulang vayot. Slenderina. Diva na siya day. Mo ay mo pagsigpanguan. Diva na siya. Okay, nakakuha na tag-upat ka libro guys. Upat na lang pa'y kulang. Okay, perfect. Wait lang. Okay, diba perfect kay guys? Diri daw. May libro diri. Walay libro vayat. Okay, pamati lang. Ipamati lang kaanyag. Arats. Okay, perfect. I think this is the ay, wow. Excited yarn. Open direct sa bayat. Diva. Tsaka kinakuanday. Okay, asa na ta? Maglalakbay pa rin hanggang sa ating kagandahan ngayon. Rats! Hala! Na yung... Ano maglupad? Ay, hala guys, kabalo ko unsay ko. Matoy, it's a big sign na ay libro diri. So, thank you guys sa mong paglupad-lupad ha. Nag-effort na ka na potlan. Imong lawas bayot kay para lang ituro mo yung saan yung tama. Charas. Nag-effort ba siya lupad-lupad ba? Dapat ato pa siya pahadlokon, ma'am, yun. Giatat. Diba? Diba? Nag-effort siya, dai. Diba? You know. Unsay naa, guys! Naayang tiyanak bayot, pagdali, dai. Kay mangguba ra ba nagpultahan. Reset na siya. Ay, mali. Mali. Hala, dagan bayot. Igawas ang Barbie arms. Dayot, mangguba siya pultahan, mama, siya gwapa. Mangurat ka diri, day. Ay, kung pakurati, day, ay, charing. Char lang. Guys, dapat mahinhin tayo ngayon. Ay, ba kong libero? Di dapat delete akuan ha. Kalma lang takaron. Nadyo wala na adtuan ay. Dapat each door. Yes, of course. Mana ko dira sa bathroom. Lock siya day. Dirita. Okay, naraday. Ala, uy, unsa man ka Slenderina, baga kay kagnawong. Na, uy, wala dito libro diri. Wala libro guys, baga kay signawong. Diva, ano siya kabagag naong bayot? Mangurat siya din na dili manghatag og libro. Ay, wow. Unsa ni bayot? Mano yung cuttery, ma'am? Mano yung cuttery, day? Charis. Okay, fine books. Wait lang, B. Diri daw. Feel ko gabalik-balik na ako diri. Diba? Ay, man ako dira day, oy. Dito ta sa taas. Kimaragwa pa ko ka ato dadto. Kay anak lang day. Diri. Sinay mga libro dira. Diba, anak lang.
Mangurat ni siya. Ay, perfect. Perfect. Perfect bayot. Perfect bayot. Okay. Naiki yang gihatag. Itagaantag kay day. Lang. Okay. Eh, no, no, no. Dapat diri. Laday na ang tsaka day. Fanavang. Hala! Burikat ka bayot! O gopski ka ma'am. Mangguba man day mo. Ito. Ay, kagwapa ba na ka ay. Kira na siya guys. Pagukura na siya guys. Mawala na siya taod-taod. Kaya di ba na siya kagandahan. Awa ha. Di siya kagandahan. Da. Early in the morning. Nata sa karon. Ay. Sa taas man ko. Nabot lagi ko dire gahay. Nabot lagi ko dire. Mubalik ta. Mubalik ta. Ay wow. Ay kay. Yawa. Saan ba yot? Balik daw. Eksena yarn. Eksena siya day. Ay! Abas lang! Naay-tsaka dir. O labayot, naay-tsaka diri tayo. Ini mga tsaka diri. Huwag tularan ang mga tsaka kagaya ng batang ito na sumusunod sa akin. Huwag tularan. Sunod pa siya na. Ay, wow. Kagwapa ba nako kay Sundan? Artista yarn. Diri na lang tabi. Ang kubara ba na siya kuan? Hala day. Diva baga siya nawong. Bayot. Bulak. Ay wow, perfect. Okay. Diva ana ba mga taglibro di maghinangol. Okay, anong next? Ay wow. Dili siya gilubong. Ay, Slenderana. Ano yung room? Mana yung room guys? Hala sa taas man kung ano naabot man ko diri. Mangurat ka? Di ba mangurat siya day? Helas kay siya di ba? Helas kay siya bayot. Diva, helas kay siya. Daw, basta na yung mga kuan diri mga libro. Kay duhan na tong kulang. Diva. Okay, finding libro. Libro. Diva. Ay, no, dapat dinita. Ay, manamang guro ko dira. Mano ko dira, uy. Mana ko vayot na unsa mo. Wait lang. Okay. Ay, ang tsaka. Nanapod ang tsaka diri day. Ed ipa. Oh, bayot pag-oban mo bayot kay para mga pareha mga nawong di. Mga pareha magkaliwat bayot. Diba? Uy, ang mga pareha jud kaliwat day, kauban bayot ang mga pareha kaliwat. Airshot.
Diba? Ana lang guys, dili mas scared. Chares. Ay shit ka Slenderina. Di ayo pala big pangurat day. Di ba ka kagandahan? Di ba ka kagandahan Slenderina? Ay manako diri. Manako diri sa yang kwarto. Ay pero naay ko ana, wala na ko na like kani. Ay wala mga libro. Sa man ni oy, wala libro bayot. Makasapot ha. Chares. Every single day na walay mga. Chares single day bayot. Wala libro. Like unsa ni balay? Chares of course. Or boarding house? Charing. Muna pila kadagag door pero mga murag laay man. Ay, wow! Sana all nag-effort check tindog bait para makuratan ko. Di halata na kay kaday na pokpok ka kayot. Wala man. Wala man, charis. Wala may kuan. Oh my gosh! Unsa ni? Is this Tagalog? Charing. Ay, perfect. Libro. Ay, katihik ba ninyong mga taglibro, uy? Like, is this Tagalog? Tihik kay mo bayot ay mga, wala mo yung mga puso. Ang yung mga puso ay nasa inyong mga sariling kipay. Ay, wow. Wow, nangadlok siya day. Nangadlok ka? Paduol ron, chares. Okay, so nanata diri guys sa gilid. Of course, let's explore sa yang balay. Ay, wow. Sana all. Sana all gigokod ang vayot. Sana all. Wala man diri. Ay, kabogo ba nimong vayot sa ka? Ay, hawa mo diri, hawa mo diri, hawa mo diri. Hawa mo diri, chares. Diba, anak lang. Mayatch ox, hawa mo. Tapos lindiri na. Diva. Okay guys, kailangan dito magdugo-dugo. Diva, perfect. Kabalo na ko asa ang K na kuan. Dapat. Ay, okay. Isa na lang guys, ihatag na ninyo. Palihog kong hatag. Kabalo ko din nakasuluyo bayot. Oh, charing. Isa na lang oh, ihatag na ninyo guys. Kay para maka-escape na ko. Chares. Abi pa lang, charing. Okay. Okay, dapat mag-explore the bayot. Sabi nga wala na to diri na adtuan. Unsa pa may wala na to na adtuan bayot? Kaya atong adtuon. Unsa pa may giwala? Slenderina? Kayawan. Idri ta eh. Lagi ka dira ay. Huy naman ka na to sa pikas. Ngano man ka? Nangguba na kag pultahan, mura ka gwapa. Gwapa ka? Epa ka? Epa na lang. Epa na lang. Okay. Hala, ayaw sa vayot. Ayaw sa ves. Ves, shurisa. Ano ta diri? Okay. Di ba din nagtagbo mi sa tsaka? Kinuana lang.
Ay, ang tiyanak. Ang tiyanak. Ay, ayaw bayot! Naunag tagbo mi sa tiyanak. Inani jud ay ninoba sa last. Last na lang ang ano. Diba? Ay, matod ako dito. Ay, matod ako sa tumoy. Feel ko daw sa tumoy. Wait lang. Ano? Bali. Mali, ox. Ay, bali, uy. Asa man to agi, oh. Ay, diri. Last. This is the last, ano. Ay, wala man. Ay, wala. Ay, wala man. Wala may libro. I think na diri. Na atong giatay day pamati. Wala ko. Waps. Bayat mati ka. Mati ka ay. Ipaka? Ipaka bayat? Charas. Pamati ka gukod-gukod ha. Dili ko magpa-picture oy. Unsa man ka? Dili ko magpa-picture og mga tsaka. Chares. Rats. Okay, diri. I think this is the final. Ay, Kuya Juan. Oh, hello. Alibe. Bayot. Wala ka, day. Unsaon jud? Ay. Ay, wala. Uy. May asang libro, guys. Ituro nyo sa akin. Ituro nyo sa Akesh ang libro. Libro ng Akashi. Akashi mangguro. Ipakita mo sa akin kung saan ang mga buang. Ay, oh my gosh. I think this is the last one. Finally, guys, so nakuha na ako ang libro. So guys, mag-escape na ta. Okay, so you know na. Finally, guys, kinakuha na ako akong libro. Thank you kay Ha sa pag ano siguro na libro ng Akashi. Ipakita mo sa akin sana ko. Ay, chares, wala pa di ay. Kauwi ba? Kauwi ba vayot? Wala pa man vayot. Uwi kay kavayot ay marak epa. Epa ka. Of course, epa ox. So guys, bye mga tsaka man mo guys. So deserve niyo na mga hawa na ko diri. Vayot. Chares. Diba? Finally I escape without this is my first trial. Charing. Diba, you know, na wala ko nagbalik-balik, guys. Siyempre, inana dyan na bayot. Bayot, ano lang. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel and follow my TikTok. Sige, bye. Avas.